What's up guys? Medyo gipahulat-hulat ko sa mga grab no. Ang kakataong grab no. Hold up. Meanwhile, Tumig ko sa amis guys no. Dugay kayo akong grab. a few inches later. Tara di akong grab guys no. Tara, makita rin ninyo. Woo! Idol ng grab ko. Woo! Oras po ko tagad sa akong grab no. Woo! Akong grab dugay kayo. Dili pa ko gihunong sa basa no. Kuya, si Kwan ni Kuya. Lan. Sumani akong grab guys. Yo! No? Sakay na dito sa sakyanan sa ako amigo. Palito na ako ning kaning building nga ni. Ano na? Palito na ako na kana isa ka building. Yeah, guys. Guys. Oh, ayan na high star square. Wato mi karon sa eskwelahan kay namin ipas dayon. Kuyugan po na ako siya og palot no. So sa amin siya palot kay rich kid. No. So libot mi kadjud sa muang terminal. Bugo man. Takits na lang ha. Sa amis.
Yo! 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 50% na. Guys, gaabot namin no. Iwanag ikaw, bobo, putakin mo ka! Namin sa Lasal. Dara. Lasal University. Yo! Kita niyo na. So, na akong dili sa ko video usod na kay murag apike yung kayo god. Bag oh. Gago! First timer. So sa eskwelahan nga mag-vlog no. So magkita-kita na dito. Let's go. Whoop! We're back, motherfuckers. Sorry na sis. We're in the school now, man. Look, vlogger na po na siya. Di ba? Kinsa na siya? Isa na siya. si Desirable. Ay, si Zaira Min, ha? Zaira Min. Ay, si... Mansay mga ulul. So guys, kami yung amiga na taga-Lasal. Para siya. So, la. Zaira Min? So guys, so pasa po mi magpa-print sa mi. Karon may balik kay na busy mi no. Hi sister. How are you sister? Ayaw ka na sister guys. Vlog me. Ano sa'yo mag-i mo sister? Nangutan na ko. Kaya pila-pila na imong kuan. Dili man sa inyo nga apil. Ako na nangutan na ko sa naba. Project ninyo sister? Sa Logic? So guys, mali si sister, classmate mi na sa una no. Tuwari nga ito eskwelahan guys, sabi na ko glingaw pero wala dahil ikaw ra gadula, ikaw ra gahimo, pass ka jud. So, magpa-print sa mi no. Let's go! What's up? We're back bro. Dara ko maestro guys. Ano yung maestro? Ngunong din ibugas di ay, grabe. Ako ganimot kay kung na mag-vlog ko. So, ina po ko diri guys, kinaulo siya ang pimple. One kay pimple. But daghan gani pimples. Anong lol man mong dulakan, sir? Lingaw. Kasi may makuha ang benefits na. Sige. Lingaw repon. Kasi mag-game mo, sir? Miss me? Oh, guys. Follow dyan siya, guys, no? Follow dyan siya. So, tara na lang. Ito na tayo. Mahulot ang sir. Bye, sir. Nice. Meanwhile. Ano yung promotion na mo, guys? See? Sa eskwelahan na mag-promote. Gago ba kayo? Oh? Subscribe, guys. Subscribe. Kana, guys. Muna akong crush yung maestra dito, guys. Magdili siya makitaan, guys. Dili siya mo tanaw diri, guys. Stand out sa God. Huwag tuminin ka, akin ka. Oh, ang isang katulad mo. So, nami diri sa AC nga room na mo. Look, kinsa na siya? Medyo kulbahan ko guys, kina ko ikuan diri. Siya kalaban. Nato kay laban diri no. So, pagkawas na mi diri sa Lasal guys. No? So, abot na mi sa mong destination sa pagpalot. No? Ready na kasi mong buhok nga mabago ay mong buhok kadili. Guys, kung sa inyong gusto, comment down below for paglantaw ni Gani. Humana na po. So, manhira siya sa usamis kay magpaalot. Kung sa'yo mong masultihan na. Wala yung mga lutay sa orbita. Mahal ito no. Mahal. Dahil mahal good. Sili, mahal. Mahal ang gani. Eventually. Dili siya para sa salon guys. Dili siya sa barber. Kasi ko sulti ni mo anong dili siya sa salon. Ilasun.